Gala, mga igsuon, mayong buntag, mayong udto, mayong gabi, alang sa tibuok kalibutan. O, ako naghatag yung mensahe para ninyo nga aduna nay mga pipila ka mga nagsalo sa challenge ni Pastor Chris Bacalaris. Nanamay sparring partner si Pastor Chris Bacalaris, ang iyang gusto si Father Darwin Gitgano. Ako pong pangayoon si Wendell Talibong, 101, 1 hour, pangutana, tubag, balos pugka, kababayan ako, 1 hour, unya, ang tubag sad, sa kauras po, silbi ang 1 hour, question and answer na, no? Pangitan, ako una mangutana sa imo. Mutubag ka. Abot to sa kauras, ikaw na po'y mangutana. Mutubag na sag ko. Sa ato pa, ato magamit ang 2 hours. 2 hours, exclusive rata. Ay, para nga, di mayagaw ba? Ay, sige, pamakpak ng mga kuan. White mahay. Pangutana ritso, pangutana kay bawo naman ta sa atong mga doktrina. Mangutana ka, mangutana ko. Tubag ka. Balik sa kauras. Pagabot sa kauras, ikaw na say mangutana sa ako. Isa kung sa imong pangutana nga may kalambigitan sa Seventh Adventist, tana ka, tubag ko. Exclusive na ta, mga kapaglaom, no? Exclusive sa ka kwarto o ato lang i-live ra. Live niya butang na to mga CFD butang na to og napulo pud ka 3:30, no? 3:30 napulo pud ka bog 3:30. Unya napulo pud ka CFD. Way moderator. Pakuan lang ta sa tungkol lang paubos ra kita. Pangutana, pag magkuan, stop na to. Sige, tubaga ang pangutana. Maminaw ko sa imong tubag sa akong pangutana. Og taas naman ang imong tubag, mudason ko og pangutana. Kundi sabutan na to, natay timekeeper. Nga ang tubag, mga kuan, nagyod, 1 minute. No, pinakataas, 1 minute. Unya, another question asad. Another question asad. Okay? Kababayan, si Wendell Talibong nagkamit mi atong sa Cagayan de Oro, mga kigsunan. Natao siya sa Panay, Clarin, Misamis Occidental. Natao siya sa Misamis, Panay, Misamis Occidental. Ako sab natao sa Panay, Clarin, Misamis Occidental. Ato pa magkabayan kami, no? Mga paisano kung sa mga bulanon pa, no? Pareha ra mig lugar, mga igsuon, Panay, Clarin, Misamis Occidental. Mo na nga akong yangyo ayaw sa og dagan ngadto kang Pastor Chris Bacalaris kung nakadungog ka, atong igsuon, atong kababayan niya si Wendell Talibong. Ayaw na og adto sa ni Chris Bacalaris, kita mo'y mag-atubang. Kay si Pastor Chris Bacalaris, ang iyang ikaatbang pod si Father Darwin, ko na kaninyong pare, no? Mao sa ni sila po'y mag-atubang. O either asa sila on the erba, kita sad. Kung masugot ka, kanang 2 hours, tapos na, sugod tagalaon na mahuman tagalas 3, no? Nata exclusive kita sa usa ka kwarto. Dito na ng public kay gamay rin mo tambong sa mo, malupig mig sinagitay. Di mo na mapugnan, syagit man yun, mga higala. Wala nga ako among kuan lang, plano kung mo kagat si kababayan Wendell Talibong nga 1-on-1, 1 hour question, apil imong tubag, 1 hour pud imong question, apil pud akong tubag. Sa to pa 2 hours tanan. Walay tema, besan unsay pangutana, tubagon og walay lihayay.
Kung unsay pangutana tubagon dili sama nang may tema nga mutago tas tema nga wala sa tema ang imong pangutana. Okay? Mao na akong challenge ni kababayan Wendell Talibong. No kay wa mami magka kuno ni Wendell kay si Jando may gipatubang sa ako. Wana na live inyo bang ibutang sa inyong punto por punto. Amo pong ikuan sa among sa Trimedia. Unya live na to sa social media. Parang daghan ang makakita, makadungog sa ato nga discussion. Adi way discussion na pangutana og tubag. Oh. Mangutana ko, mutubag ka. Mangutana sad ko, mutubag hantod usa ka oras. Nya mangutana na sad ka sa ako na si tubag, tana ka hantod usa ka oras. Pag humana na, magkumustahin ra ta. No, friendly question and answer lang na siya, no? Friendly question and answer. Thank you very much, brother kababayan Talibong. Thank you nga mo salo ka ni ini nga challenge. Thank you very much. Kini inyong kapaglaon Jerry Live ngayon. Salamat. Wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundi pagdapig sa kamaturan. Thank you very much, Mang Diyos. Magapanalangin ka natin. Bye-bye.